lang hilin eh. Hala, mayong hapon. Nigulad ko niabot da Aris Cortis. Hanapay kasuguan. Nagandaan managuan. Kasikajuan. Ay hinay-hay. Kaway po as ning uwan. Abi nang salis siya rasing uwan. Uwan malagapon da Ari. Uwan po dari. Nakang buwak siya. Wala kong abot dari. Kajuk uwan. Erlin, nandong kapayas Erlin. A few moments later. Hi, good afternoon. Adong hapon sa tanan tibok kalibutan. Diyan na fokus bazag, diyan na fokus bahin Herlin. Kanya pa ko niabot tayo ng pag-abot na sa kajuuan. Gamanak-manak kaguan. Sama lang ito. Ang last nga update gapon dito sa bahay. Ako ko nakatiwas sa serbisyo dito. Hinahinay na po ko balik sa trabaho. Kaya hinangdan man sa magtrabaho. Bahin sa ang ubag sa buko-buko. Yung kudub-kudub naman po sa katong tambal nag-inom nagyatag ni Doktora Ampere. Salamat sa kudak po sa tambal nga kuan itong ubag kaya dapat yung antibiotic ng gitumar. Salamat sa kuda po nakatumar po sa antibiotic maradaan naman yung ang kuan nahinay na po kong serbisyo dito sa mga bata kaya hapat ko mo kuan 28 29 30 29 30 ko ning duty dapat ka 31 na to up to karon that is to pizza dias kuan pizza size diay duty po ko kas sama dito pang matoy klase mga bata walang nanapog ko. Salamat gab mo ko sa labang makagahom sa mga taong malumong kasing-kasing ibaw na mo kinsa mo. Salamat kaadyo sa mga grasya nga itong gipaambit. Salamat sa kubo. Dako labinas kay tasan. Karon ang nabtan ko dari, namdi pa hinog kapadas, nahinog mo dito kapadas na Herlin. Nasnatan. Hidog malipod sa madupog mga bata kay wa nila ipa. Iputos man lang siluping gapon nang giipo mo ni mga panglabtan. Hanggikan kapadas hanggiabtan kapadas gihapon. Kay sabay na meron. Bugasan. Bugasan sa first time po ni kuan bunga unang bunga panis punuan dalawa lang mapakaadyo hinalamian og hinog kaya putos alis siya
Dabos ano siya jud grabe naghana lignin mo tong style kani tag-as man ni. Isa ba to ning bisuhan na madam murag dam gyapon nag pinagit dinis katong pagka-hospital na yung mga liso. Napakaayo. Lami po na. Naizag po masali siya. Sali siya kay ligni man kay tag-as na. Waka adyo. Ako yung nagkatilaw sa pagas. Tapos bayan hirin. Ngantay yung tanan. Manguning ayop. Adong hapon ma'am. Dadapugkos. Gawban nagbulis ng mga apo. Katuloy niingan nga. Ang bisita, sa mga nibisitang tatay, magatong tagalagdo ng bisita, magatong tagalagdo kuno kay bisita. Tagadoo kuno maghana, ang gilaman. Dahil zaman ng prinsipyos mga tao. Ubaw, pa-violet. Payas o wapo ka adyo. Wala kung sa kakagapal sa pagbalik sa Manila. O ilaman po. Kaya kapatas dito may lamahal sa pagilani. Ilaway sa mga ingani kay nasbay daghan. Pati saging o kamuti. Para karon. Ulihan kanan kapalas, liabtan kapalas. Kapag mga kapalas dalain ako ra. Mga bata din ang mga kapalas. Kayaan tato. Pero kami diha. Ang pwede ko sa Ginoo nga magmalinaw ng among pamilya. Malinaw ng among mga kaigsuunan. Maghinatong taong magmalinawan nami. Ano yung mga ano yung mga bagot-bot, ano yung mga sadiha. Hinatong tapos tatay nga makamubuo na. Maragyan po sila nga makamubuo na tapos tatay. Kaya mag-upo ko maghanahana. Wala ba kung ito kanunay. Murag. Guwapa ka adyo oh. Nagwapahan dyan ag kapayas. Mora din yung ipangandoy sa kinabuhi. Na ako may maguwang tas tanan. Diya. Ag mga huduban. Ilak mo nga. Ikaw istorya man ang kay ikaw may maguwang. Gimisid na sa ubang mga igsuon nga maguwang panidya, gimisid na nila. Igura mo sin og message pero mo'y gibuhat mo na nga. Amo lang sang gyapos Ginoo nga. Si tatay may magmakamubon. Di na siya kanang gilingaw-lingaw na mo di makahanap pag nagsi-time. Nagsi-time nga makahanap siya. Mukalit sa ingon. Mo na hangad naman na mas kahikasan sa mga sitwasyon. Anta, sila tayo makamupuna. Marte kasi rin hanin surong hapon na. Kay hapon naman ko nakabalik danhi. Sa lahat po panahon. Kay ga bunak-bunak ang uwan, kawalindahaw. Abinhag sa alisa ratong galindahaw, pati dire. Excuse me. Kamos, lugar karon panahon na nga rong orasa, kamusta man mo? Ug sa laing nasud ka po, sa kapay lang panahon karon.
Diha sa Korea na Mers and Family. Laga kong itlog. Kaya maging laman abot itong mga bata na masungkab. Ngita itong lagang itlog itong sa ka-apo. Manila na yung style nilagang itlog. Sa danog panihapon. Pag alas 4 na naroon sila. Naroon ang usa. Aduhang ikas bulhay sa usa ikas kabawan. Tad-tad po sila din yung mga servisyo pero okay ra po. Birahan po ni mga labhonon karon kanay mga labhonon nila. Pasalamat na pong gyapon ko sa dakis atong maglabaw magagahaw mga sa kay ngani ko makapanarbaho gyapon ko makalihok gyapon ko pura laman sa ngubag kalis dingo kay kajud na usahay din ha maramdaman nga mo sakit pero matupay na di man mabilin apil maniglibon kay mahadak na bitaw po ko magpa-opera pero nag-inom ako para pakadzob. Pero ibalik gyapon ng provincial kay katong hangingadto ko tawagan ako nako kasi karong Bernis pohon kasi matawagan ko. Kay mamo tay ging schedule sa doktor katong nag-opera din isang buko-buko. Pangandaman na pohon ka Bernis. Katoy sa bersita na mag-iinom pero kuan man di naman ko makakita kuan ni kujub naman di naman makitaan buros ngagi karon kadi is Ginoo hilam na di naman ko makapicture kay picture sang apon sa dig ulian ko na ang sarani pero sang paminaw walang pud mo nget-nget. A few moments later. Hello, good morning. Tibok kalibutan diyan ko. Salamat Lord, salamat sa kasaskin na buhi. Ano ko, tubag na po na rin gas rinse. Bitaw. Hasta sa bakasyon doon. Hello, ang buntag sa tanan, tibok kalibutan. Adang Martes na teron. January 14. Apay pag sugod na nagbalik ko. Duty, alas ng servisyohan. Lagi ni mga gyapon niyan servisyo, magluto ko. Ang para ko bawang sa mga bata. Yung tanan, kamusta? Taas-taas at ahang tulin sa nihaging adlaw. Tapos ahang mataran, karoon niya nagpupusan ng lagaw. Nagtaran na po para sa mga bata. Salamat yung tanan. Salamat po sa labong magagahon. Kabalik po ko din yung adlaw ron. Thank you Lord. Sa morning, tanan-tanan. Especially ni Ma'am Yuning Ayop. Yuning Ma'am. God bless as always sa inyong pamilya diya sa Loas, sa Nasod. Good morning. Magyapot sa hang solid pants pili sa taghap. Kamalano partner. Good morning. Good morning diya sa Novaliches. Diya sa inyong pamilya sa Kampagaw, Blar, Bohol. Kaya po sa Isidro. Kamusta man yung panahon karon? Dari siya pukuan. Hama naman ko kuan luto. Nga pisak ko. Kaya na o kani din lugar ha, nga ni jud mabuntag. Na jud ni sliced bread, pandesal,
Ikitada ni og lagot mo no kahilinhi. Walang matintag ko daani. Nazi nga ni kanunay mo nang ang iliya ang di na kumakuan. Wala niya danang pamahaw. Ay, samtang walang sugod sa serbisyo. Kapamainit na ko. Aron diretso na. Hindi na malangan. Lahos-lahos. Bitaw. Kamag mga bata. Umanag pamainit ron atong sakon. Ang papukawon. Mainit sa Tanjung Tanan. Labi na ni Ma'am Yuning Ayok. Ma'am. Mga pisata with sliced bread. Kaya usalit siya pa ni buntag sa do. Bulanghoy. Sumang bulanghoy. Ubi. Kamote. Dani way ubi kamote. Tatad po ko dani wa maka turang sugod tong 29. Tasbol sa madya. Pa-violet. Lingaw-lingaw naman yung hanggaw galingon karon. Kubaan na ba ko? Bitaw. Kubaan ako. Ay isa. Magkuha sa result sa among x-ray. Kutong x-ray na mo diyas. Martes. Ingatong po ito. Kubaan ako sa result agad to. Magkaluwas Ginoo nga. Okay ra. May nalinawan ko. Patag among result sa center. Karon gapon tumahibawaan. Ko Lord, hadlok na ko. Kubaan na ko. Ito resulta. Kubaan daw ko. Hana-hana. Drop na chika-chika kay sa kapos taas o kapos mga bata. Size na. Kape stick ni ha. Nakapangapi na ba mong tanan? Labi na ni Ma'am hindi na orada kanyiti. Good morning. Sa ilakaw ng panahon diha. Huwag ni Bilma Makabalo. Good morning, ma'am. Huwag diha sa Valencia, Danau. Ni Ma'am Cherry Ulrich. Mingaw ko ni mo, ma'am. Mas pakata magbalik. Kung kita, narabi dagang nangka sabay. Gusto na ba na limong nangka? Magkita ang tata sa ripa kamularga sa laing nasud, ma'am. Diyan, diha sa laing nasud, Mers and family.
Morning, ma'am. Nga pinaba mo. Awan sa kurasa dias Indoron. Utang igso diya sa Saudi. So, in Russia, moral. Igso agaw. Kamusta? Message man ka na nga na iatake daw si Bibi. Itong imong igsoon. Kasi in Russia. Kamusta? Uso lagi ron. Uso ron ang mga mga pukdaw. Tapos mga baboy, naapod, manok, tao. Grabing gubuta, puro pukdaw. Pukdaw mga tao. Nakaninudyan karon nasa it's in you. Ison sa hanginahan. Ako nagkinahanglan na ba ito silang dugo? Kung na kompleto na ba, murag karon ang operation siguro ni Yoyo Aloy. Cirelo Caños Bertudaso, brother na sa nanay. Sa mga Caños Bertudaso, sa nasa hospital po. Pukawin sa ng mga bata. Kita laman ta. Diya, sunod lakang kasi nahimo bitaw. Amping tang tanan bitaw. Bakod kayo kay tunay nagagiti ng kwarto. Pagiti nagsira, magsun na lamang kong bawon.